kining hikap sukad pag Dennis una no makaayo gid ng hikap ing na ang imong tupad ing na nahikap pa na ka na hikap ba ang nang point of contact ginang hikap mo bita na usahay no nga murag sawayon ta sa atong ubang mga igsoon nganong naatay mga rebulto nga atong hikap-hikapon sama ng crucifix kanang importante gid ang hikap ug wa gid tay mahikap murag dili kaayo epektibo ang atong connection bisan ang Ginoo mi-allowed ni ana mao na si Jesus lakaw-lakaw siya nalay makahikap bisag sid-sid sa iyang sinina unya nangandoy nga maayo ayo gyud mao sad na ang Birhen sa Lourdes o sa lain-laing birhen nga nagpakita ang mahal nga birhen na ay rebulto atong himuon moadto ta didto mo pilgrimage mo hikap ranang rigla o kani Lourdes inahan sa kanunayng panabang Santo Niño kanang paghikap importante kay na unsa may naa sa hikap hoy kanus aman ka mo hikap mananglitan kamo mga asawa kanus aman mo mohikap sa inyong bana unsa bay naani mo nganong mohikap ka na sa panahon di ka mohikap niya unsa may naa si mong hunahuna usa sa mga timailhan ni ana nga imo siyang giisip nga kabahin sa imong kinabuhi labi na gid sa imong panginahanglan namitang eskwela putas una nya wa tay tubag nya bright kay imong tupan mohikap mga pakuan na kay assignment nya wa sa tay kwarta mohikap sa tay gay tagamayng pan diha gay tagamayng papel diha gay tagamayng ballpen diha ano bunga na sa atong pag-isip nga kani siya kabahin sa akong kinabuhi labi na sa akong panginahanglan lingay mong tupad na kabahin ba nimo kining atong parokya kabahin dili nya sa may imong buhaton ka nga palit og slot kay mo man ay atong point of contact ang imong point of contact sa atong simbahan ang slot na hikap kita sa atong pitaka aron muhikap sa sila dito sa resibo ang opisina or hikap sa kas imong cellphone kay mo padala kas GCash or sa kwarta padala mo adto sa Palawan o uban pa mo point of contact mo bitaw nga murag nasuod nato ang ato mga online parishioners so kamo mga online parishioners bisag wa ta magkita panagsara mo ay siguro makaari pa ba mo Compostela magkita pa ba ta or makabisita ba konyo diha asa mong mga nasura ang importante mupalit mo og slot ana siya ay kamo ni isip basad mo nga ako kabahin ko ninyo nya mohikap sad mo nato ayaw kaya dibila pa lang noon ta si tagikap mohikap sad ko maghinikapay tang duha so dali kitang madibilap ang ako na lang hangyo ninyo follow na lang mo sa akong YouTube channel kaning Padriciano Ubod kibaw mo YouTube kana Padriciano Ubod 285,000 subscribers ni unya inyo nang i-share ngadto sa uban i-share i-like i-share unya human na mga advertisement ay lang sa ninyo dayog pag nga naman kay pinaagi ana atong masabwag ang ato dinhi mga misa ato mga pamalandong nya kung naa say income gamay matagaan pud ta
Be, ako kunong suwayan, be. Kamo din ni Aaron. Pila man kabuok ninyo nga kada adlaw gid mo view aning akong YouTube channel. Taas ko no ang kamot, be. O, tanawa, di ba? Unom ra kabuok. O, kamong uban, wap aday mo, makigsuod nako, wap amo mo, makauta malipay ko anang naay, mumisa kog patay niya, moingon dayon, padir, kinibaya siya, no, sus, padir, gikas buntag, natos hapon, magsigil, ginig paminaw sa imo mga video. Sunod na sa akong misag patay, natos laing lugar, kani padir, fans, kainin mo padir, sigil, ginig tanaw, nakapamalandong ko nako, maudeng wa kayo mo view sa akong YouTube, no? Kaya mga matay, manday sila. Dili sa doy, kamo sa ba? Ana mo siya magpa-picture nako diri nga moingon nga padir ko anyo kayo. Sige gin mi og paminaw nimo, maman mamatay kapalit magslat. Sa atong unang pagbasa, ang Ginoo mihatag niadtong duha ka papan, the tablets of the Ten Commandments. Og maotoy giisip sa mga Israelita nga ilang point of contact ngadto ni Yahweh, ang Ginoo nga ilang gituhuan. O gibutang sa templo. Ang templo nga gihimo ni Solomon nga matod pa niya, nakahimo kog matahom nga balay alang kanimo sama ning atong simbahan. Nakaingon si Solomon, mauna ni ang lugar nga magpuyo ka hangtod sa kahangturan, ang templo. Pasabot, nangandoy di ang Ginoo nga maghimo tag balay nga alampuanan nga ninduton gid nato. Lingi ay mong tupad na ginindutan ra kaning atong balay. Ginindutan ra mo ni atong simbahan. Nya gusto pa mong ato pagining panindutan. Unsaon man ato? Ang bright ninyo di ay kay mo na. Kanara gid atong buhaton palit og slat. Mag-anam ginagkanindot ang templo. Katusad sila Solomon, wato sila magslat-slat. Unsa may gibuhat nila, nagtinabangay sila pagtrabaho og pagsigi og pang sulong gubat ngadto sa laing mga nasod aron nga ang ilang mga bahandi ug ang ilang mga kabtangan maangko nila nya trabaho silang maayo ilang katawhan aron ang ilang gipanghimo nga mga kanang naabot nila mahimo sad nilang murag kabuhian. Mao na nga nagtinabangay. In short, mapanindot lang nato ang templo sa Dios basta magtinabangay ta. So mga igsoon, kining pagtinabangay design gid ni Ginoo og kanang mga debosyon kining misa paagi nis pagtinabangay. Kanang ginagmay natong ihog dihas kolekta pagtinabangay kana siya. Mao bitaw karon ako makaistorya man kos pipila nato dinhi ka mga LGU hasta dito sa akong former na Paris tinabangay pod mi didto naagi mamugna nga makaingon mi ba makaana mi nga hasta no nahimo man ni nato maka ikahuman ba makaingon ta nabuhat man ni ana dito sa akong former Paris. Hangtod karon dire, di ba? Makaingon man sad mo no, namon tay nabuhat dinhi, makaingon mo, hasta no nabuhat man. Wadi mo kana. Hinaya sa inyo mga tingog. Kuwang pagidiyay no. Makaingon ta nga, ngano mo ni mabuhat sa una karon nabuhat man tungod sa pagtinabangay. Pero magsigi na gitag away, magsigi na tag kompetensyahay, dili na ta magtinabangay. Dili na mahimong sentro ang Ginoo nato mag-anam gyud kagusbat ang atong balay, ang atong templo. Kay ang tinuod nga templo sa Ginoo mga igsoon maoman ang katawhan sa Dios. Ang tinuod nga simbahan maoman ang iyang katawhan. Mao na ang pagtinabangay expression of love. Expression of love. Unya kanang tawo nga naghigugmaay munindot gid na
ang ilang kinabuhi. Mag-anam ginagkanindot, no limit ang pagpanindot niya na. Lekin sa dinhing mga asawaha nga makaingon jud ka ang akong bana padir hangtod karon nindot jud kaayo. Taas ang kamot. Wa gini isa. Ato ay usa na away. Ni apas na lang ba tudluan sa speaker. Ko sa isa sa dia. Murag wa na gito'y klaro. Tanawa kamo mga asawa, nganong dili naman nindot inyong bana kay wala naman mo magtinabangay, nagsigi naman lang mo inawyaway, nagsigi na mo tan-aw sa mga apan, dili sa panginahanglan. Musbuna ko ha, aron magkatinabangay ta, ayaw pagsigig tan-aw sa iyang apan, kung dili sa iyang panginahanglan. Ano bitang na magpatambag nako, Pader, unsaon nako nga among relasyon sa akong bana o sa akong asawa, sa akong mga anak, porti naman gining pagkagubaa, unsaon ka ni nako, Pader, nga ma-restore, mabalik sa nindot nga relasyon. Usa lagi akong tubag ana sugod, kakita bakas panginahanglan sa imong bana o sa imong asawa? Nakita ba nimo ang iyang panginahanglan? O ang imo rag yung panginahanglan mo imong nakita niya, gamito nimong imong bana, gamito nimong imong asawa para pagtubag sa imong panginahanglan. Di na mao. Si King Solomon, nakita niya ang panginahanglan sa ilang katilingban. Ingon siya, Ginoo, ikaw ang naghimo sa langit ug sa yuta, pero nagpuyo rakas mga panganod ug sa tulda, maunang naghimo ko karon og nindot nga balay para nimo. Nakita niya ang panginahanglan. Si Jesus, pagdunggo sa nila, ang mga tao purting daghanang masakiton, lain-lain lang, mga giyawaan. Kita yung Jesus nga murag wa gyud intay nakatabang nila. Maunang nakita niyang panginahanglas mga tao, iyang gihatag ang healing power. Nga bisan lang katong tanan nga mopundok, kahikap lagamay niya, maayo gyud kay ang Ginoo mo tan-aw gyud sa atong panginahanglan. Nilingay mong tupad. Ingna unsa kay gikinahanglan padersiano karon? Ansay akong ginahanglan? Pataka lang mo. Dili ay nga mahurot og kahalin ang slat. Dili kay manginahanglan lang kog slat, unya gamay ra kay inyong paliton, mahurot gid untag kahalin ang slat. Unsa ka ray gikinahanglan sa atong mga kaigsuonan nga banla sa baha ang ilang balay? Balay. Thanks be to God na anatay nadawat nga mga donation sa atong DPR nga makaabot nag mga 57 kabalay. O niya, nakahimo na tag 3 kabalay. Pakpakan na to. 57. Nagkaistorya mis pipila ka kapitan diri, ingon sila Pader, wa pag ina mahitabos ko pustila ang simbahan gahimog balay. Nako, dito sa amo, San Vicente, nakahimo mi dito 151 kabalay. Adi mo to, mura mo gaduda. Nyaw, kadtong panahos pandemic, bisag wa na gani pandemic, manghatag gid mi og mga 5 kilo rice, mag-average og 2,000 ngadto 3,000 ka pamilya, mga kaupat ngadto 5 kada tuig dito. Ngano man, nakita man namo ang panginahanglan, sige mamigtan-aw sa panginahanglan. Anha kita magkahiusa diha. Ayaw tan-aw sa imong panginahanglan, ang panginahanglan sa imong isig katao. Sa ato rong mga leader sa politika, kinsa man gikan sa national hangtod sa barangay level, kinsa kaha diha nga mga officials elected o appointed nga ato yung maingon nga nagsigig yung tan-aw sa panginahanglan o mitubag sa panginahanglan sa katawhan. Mga Marcos Group,
Duterte's group, or Pinklawan's group. Ay, tubag kanang diha ba maunay nindot kayong i-gauge nato kay doon na rabay umaabot nga eleksyon may nang magsugod na takaron karong 2028 eleksyon naman ang mga politician 2022 pa lang nagsugod na silang plano para 2028 ang ubang mga politicians kita sang mga bumubutar, kita mga pumipili, kita mangyod ang tinuod na haring lungsod, haring nasod, kamao sa doon tatang mo pili. Kay pataka lang tagpili ang mga tao mapahimuslanon, mao ni karon kinawatay to the max. Trillions ang ilang gikawat aning ato mga sulugoon. Wa ra ba gyud masakpi. Nganong di man masakpan, may kay nilang pagkasabot. Gikan sa nasyonal hangtod sa local level, nagkakunayb gyud ning kadaghanan. Luoy kaita, kitang nagpili nila, kita maoy nahimong uyamot. Kaya nga naman, ang atong gipili, gasigi na lagpahimos, tagbaw sa ilang panginahanglan, wa na mo tanaw sa panginahanglan sa mga taong nagpili nila nga maogi ilang mandato sa ilang opisina. Wa na mo tanaw. Napaday ni tanaw karon nga ang atong mga flood control wa day mga kabilyang gipamutang pile ra day bato nya pagkaigos baha nangalusno lang na gipang picturean sa social media ay karon na sang bagyo na sad nga si sa tong bagyo basyang una na sa flood control nga na kuan na tingin nas una natandog na tingali na panahong tino og katong una gipun-an na sang basyang nahugno na gyud nakita mga bato ra di ay gipile na gagmayng kabilya lagyo pagyud kayo kinsa may makasustenir ang nagsigihag damag sa tubig nga flood control man na nganong gibuhat mo na nila kay ilang gitubag ang ilang panginahanglan dili ang panginahanglan sa katawhan nga maoy nagtuboy nila di na nato usbon ngita ta makita anong gina nato mailhan man na social media, na mainstream media, na radyo, na TV, na mga istorya-istorya. Di lang sa tamo nunot dayon ato sang i-verify sa ilang binuhatan para nako dili ta mo ingon loyal ko sa mga Marcos, loyal ko sa mga Duterte, loyal ko sa mga yellow or pink. Ayaw na ingna loyal ko o gusto ko nga makapili ko og mga sulugoon nga kamaong moalagad sa panginahanglan sa nasod dili sa ilang personal na panginahanglan. Sulugoon man na nato. Sulugoon na sila oy. Tanawa karong panahos eleksyon sunod tuig. Tanawa sunod tuig. Daghan na kayo na nga magsigig pamaraig nato. Unsa man gyud mabukas ilang baba, mualagad, muserbisyo, may kayong hapakog bato. Ang uban ba? Ang uban. Serbisyos kagaral ninyo, nya inikadaog mura na mo mga hari, mura na mo mga emperador, na kamon, emperador mo inom ra ba ko na usahay. Ari lang tas pundador nga kamo na magbuot mura na mog dili sunan gaanang gipili og 32 million i-impeach gyud nila ang mga congressmen nga naa sa House of Representatives nga mao'y representante sa ilang mga distrito sa katawhan wa amot naka-check baka sila nga kung ang ilang distrito mao ba jud kanay panginahanglan karon nga ilang i-represent ngadto sa Congress nakaron gyud mag-impeachment gyud ta para sa Vice President tungod aning 125 million na confidential fund mao baka na sentimento karon sa mga distrito nga ilang gi-representahan ambot ni check pa ba na sila bisag kanilang atong gidaghanon din unsa may ganahan ninyong i-check karon og tagaag hustisya ang 125 million nga gi-accuse nga bati pagkagamit sa Vice Presidente niya gi-approve ra baskuha nga wa kunoy anomalya niya imo hatagan yung anomalya sa Kongreso
O kana bakhang flood control nga gideklarar na ginas atong presidente, daghang ghosts, daghang substandard, trillions ang nawa, nganong wa naman na hisguti karon. Nganong ari man ta mo shift sa impeachment, nagamay kaayong kantidad, 125 million, inka, haron sad makurihian pa der. Unya, katong to ang flood control, kinsa may kurihian nato itong wap may napinpuwent hangtod karon. Purti matunda ko at trillions man to. Ingon ana ba? Basig panginahanglan ra na nila nga i-impeach ang Vice Presidente for their political agenda. Pero wa sila'y agenda para sa kaayuhan sa nasod aron makoreksyonan kining corruption nga trillions of our funds. Inutang ra ba nato ang mga funds nato uban, mga budget, inutang ra ba nato nangawa na sa atong panudlanan, wa madapat sa atong mga proyektong panginahanglan gyud sa katawhan. Mga igsuon, kinahanglan tag point of contact to our God, and that is our heart. Muna may touch my heart, O Lord. Hikapa ang akong kasing-kasing mahal nga Birhen Maria. Mahal nga Birhen, nagtanaw gyud sa atong panginahanglan. Maunang bisag ang iyang anak maoy patyon para lang ta maluwas, iyag yung gihatag. Kay wa siya maghuna-huna sa iyang panginahanglan kung dili ang atong panginahanglan. Last na lang lingi sa imong tupad. Inga, andam kong mutabang nimo. Inga ba? Na andam jud kong mutabang nimo. Nga ingno di kasi imong tupad, ayaw nagpaningil ha.